during the pandemic. Politics as usual. Our guests for tonight, two political science professors. Up close and more. Catch CNN Philippines in all RPN AM radio stations. Weekdays, 6 to 7 p.m. Gikan sa Mantikay, Mandawi City, Tagsipya, sa gikusgon nga 10,000 watts. Kini ang CPR sa RPN, Radio Philippines Network, DDYKC. Ang inyong Radio Runda, live to the world, pinagi sa Facebook page, karon mag-download na sa Google Play o Apple Store, YouTube o Twitter. All day, every day. Alang sa mga balita, kasayuran, komentaryo o kalingawan. DYKC sa isinisigo, ang inyong Radio Runda. Ang takna, alas 12 GIS. Shalom, shalom sa mga kaigsuonan diri sa kahanginan na balik ng sab kita sa ato karon nga programa ug magaampo kita sa mga padayon. Baro kata, abaya uwa, daghang salamat sa kagayunan nga kami makapadayon sa pagsibya sa imong mga pulong dinhi sa RPN, DYKC, Radio Ronda. Abaya uwa, magapanalangin ka sa matag usa nga ana-ana sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga radyo o nagapaminaw na sila o ang mga kaigsuonan nga nausab nagaduyog sa FB Live karon sa RPN o ang FB YouTube sa RPN usab. Abay uway ikaw ang magapanalangin ug katong magapaminaw usab sa Republish. Iandam na ilang makasing-kasing kung himaya ang imong pangalan pinaagi niya Usya Hamasyak. Hallelujah. Mga kaigsuonan, daghang salamat sa kahigayunan nga nakaadto kita sa Manila aron usab nga ituslob sa tubig ang atong mga kaubanan dito ug dalaygon ang amahan kay adunay napulo kabuok atong mga kaubanan dito sa Makati, sa Marikina, dito sa Bulacan ug dito sa Laguna. So dalaygon ang amahan sa paghatag og kahigayunan nga ato silang matuslob diya sa pangalan ni Usya ug malampuson makaisunan og busa tungod niini dalay ko ng atong amahan. Usab atong pasalamat og pagdaig sa amahan bisan pa man sa availability nila ni Brother Rex Abbas, Malki Alyao og si Sister Charis Abbas Asaryao Kanan sa ilahang manindot kayo makaisunan nga pagsibya sa programa sa nilabay nga Domingo. Hanay og tataw og klaro kayo nga mahinungdanon gid ay nga atong observe ang ikapitong rather ang ikaupat nga sugo nga mao gayud ang pagsimba pag-observe sa Shabbat mga kaigsuonan. So alang kaninyong mga kaigsuonan nga tingali bag-o pa diri nga nagapaminaw kami sa mga believers of Yahuwah and Yahusha kami naga-observe gayud sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang ikapitong adlaw sa semana. So tungod nini mga kaigsuonan ang ato usab karon nga pagpamalandungan mao kini siya Feast of Yahuwah, Pasak and Matzot. Mao ni siya ang ato karon nga paghisgutan. Igalang danaya alya nganong maghisgot man ka anang feast o fiesta o kanang pasak unsa dayon ang moong pasak unsa nang matzot. Kaligsoon kung kining word nga pasak mao ni siya ang Cebuano sa gitawag nga Pasko. Kung sa English, mo siya ang Passover. Kunya, kining matzot o matza, igaligson, mo siya ang piyes diha sa gitawag nga unleavened bread. Pagkaon sa pan nga walay libadura. So, nga naman higala nga tingali mong ka ngano di ay Brother Dan, ngano di ay nga mo man ang imong isgutan. Mga kaisunan, kami sa Assembly of Yahuwah Philippines, karong Pizza 20 mao gayod ang kasumaran sa among pag-observe sa Pasak mga kaisunan. So muni ato karon nga pagatukion og ato kining paghisgutan sa mga padayon kita. Alang sa Yahuwah's calendar nakita karon sa ika-11th day of the first Kadas Abiab 2023.
So igala igsoon na kita karon sa ika-11 ka adlaw. Unya ang pasak i-observe kini siya sa ika-14th day. So mo ni siya no nga nagsingabot na ang pasak celebration mo ni nga karong adlaw ato karon nga pagahisgutan ang topic on Feast of Yahuwah, Pasak and Matzot. Hingala igsoon mo ni ang ato nga pagahisgutan. And of course atong mga pag-ampo niya mag-adto kita sa mga pag-ampo niya parte gayod sa pagpasalamat sa atong amahan sa kaluwasan o pabor nga iyang gihatag kanato. Unya ato sab nga i-apil og pag-ampo ang mga pagtagbo sa atong mga panginahanglanon. Yahuwah yaraman siya maisunan. Siya man ang atong amahan nga magatagbo gayod sa atong mga panginahanglanon. Alang sa pagdaig sa atong amahan, basahon ko ang Leviticus 23 versikulo 2. Leviticus 23 versikulo 2. Ingon rin makaisunan, no? Isulti mo sa mga anak sa Yasar-al ang og ipamulong mo kanila ang tinudlo nga mga piyesta ni Yahuwah. Nga igamantala ninyo ingon nga balaan nga mga pagkatigom. Bisan kini mao ang akong mga piyesta nga tinudlo. So ang atong amahan, mga isunan, nagasulti siya pinaagi ni Moses o Masya, mga isunan, o nagapamulong siya ngadto sa mga katawhan sa Yasar-al, nga kinahanglan ang ihang tinudlo nga mga piyesta. So igalay igsoon na igitudlo ang atong amahan nga mga kapistahan nga gusto niya nga ang ihang mga followers, igalay igsoon, followers of Yahuwah and Yahusha, kinahanglan magatamod, kinahanglan maga-observe nining ihang mga tinudlo nga mga kapiestahan, mga kaisonan. Ug ingon pa niya dinhi nga igamantala ninyo ingon nga balaan ang mga pagkatigom, ingon pa niya bisan kamo bisan mao ang akong mga fiesta nga tinudlo. So usa ka balaan galaysoon nga panagtigom sa mga believers of Yahuwah and Yahusha ang pag-observe niining mao nga gitawag niya nga mga kapiestahan. So muni karon nga magsugod kita og hisgot sa first two feast, mga kaisunan, mao ang Pasak ug ang Matzot. Kay kini kapistahan nga gitudlo sa atong amahan. Tugon sa man ang pangalan sa amahan nga atong gisgutan ni Galayson, mo ni siya no, Yahuwah Galayson sa Facebook, akong ipakita kini. Mo ni siya ang pangalan sa atong amahan, Yahuwah, nga kung ato ni siyang litukon ni Galayson, Yahuwah. Kining duha ka mga litra, letter H, pero basahon siya as AH. Galayson mo na siya nga mo produce ang sound nga ya, letter Y plus AH, muna mubasa siya as ya. And then U, kining tunga, U ni siya Galayson, letter U. And then another AH, muna siya Yahuwah. Yahuwah. So Galayson, mo ni siya ang pangalan sa atong amahan nga nasulat sa Hallelujah Scripture, nasulat pod sa BYNB, nasulat pod sa @Seper. Ug busat tungod niya na atong himayaon siya kay ang mga titik sa iyang pangalan na ang gayod sa mga titik usab sa mga pangalan sa mga scriptural character. Ikala, magapadayon kita alang sa himaya usab sa atong Messiah nga mao si Yahusha. Si Yahusha ay Galayson, sumala diri sa Yaokanan, chapter 1, verse 29. Akong basahon. John 1:29. Sa adlaw nga misunod si Juan, nakita kang Yahusha nga nagapadulong kaniya ug mingon, tan-awa ang kordero sa alua nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Galayson, mo ni siya diri ang gingon ni John, mga isunan, nga nakita niya si Yahusha nga nagalakaw padulong kaniya ug niya mingon siya, tan-awa ninyo, ingon pa niya, mao ni siya ang kordero sa alua nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Sa Galayson, Yahusha mao giday ang kordero ni Yahuwah. Okay? Mo ni diri ang pangalan ni Yahusha, Yahu. So first three letters si Galayson, mao pod ni ang pangalan sa amahan, Shan ug Ayan. Mao ni siya ang Hebrew word Yasha, nga ang kahulugan saves and delivers. So therefore, when you pronounce Yahusha, Galayson, you are declaring Yahuwah saves, Yahuwah delivers. So nga naman nga tumong og hanay gyud ang mao nga ngalan tungod kay siya man gayud ang ginatawag nga kordero sa alua. So therefore, sakto gyud nga Yahusha ang iyang ngalan kay ang kahulugan niya na Yahuwah saves, Yahuwah delivers. Ug mao man gyud na ang role sa usa ka lamb, Galayson.
The Lamb of Alua, mao gid na ang iyang role nga iyahang kuhaon, iyahang pasanon ang sala sa kalibutan. Hingala igsoon. Nakitay gamay nga word study may tungod ining pulong nga who takes away the sins of the world. Gikan kini siya sa Hebrew word nga igsoon nga nasya, Strong's H5375, nga kining word nga nasya, hingala igsoon nasya, nga kini nagkahulugan bear, hingala igsoon, or take, or carry, igalaison, mo ni siya, no? Or, ingon pa diri pod nga accept, or regard, or obtain. So, mo ni siya ang word nga nasya, nga katong ingon nito nga takes away the sins of the world. So, makita ka na sa Strong's H5375. Kunya, ang maong Hebrew word nasya, naputay equivalent ani sa Greek igalaison. Ang Greek equivalent igaligso mo ni siya, no? Airo. Strong's G 412 igaligso, no? Wala na erase ang another number diha. Greek Strong's G 142 igaligso ang iyang correct na number. Nya ang kahulugan ining airo igaligso, airo meaning take up, take away, or take with, or away with, lift up, or bear. So, igala, nindot kayo ang maong mga definition. Katong nasya, makita to siya sa Isaiah 53, verse 4 and verse 12. Nya kining airo, makita gikini siya sa John 1:29 and John 1:36. Kunya naa po digalagsoon sa Revelation 13, verse 8 and following. So, naagit tay mga scripture references kining pulong nga nasya o airo igaligson kini nagakahulugan nga gikarga. Ang atong Messiah igaligson mo gid ang nagkarga. Unsa gikarga niya igaligson ang sala. Took upon himself igaligson ang sala sa kalibutan. Naputay Hebrew word kapar igaligson naa sa Strong's H3722, no? Strong's H3722. Kunya kining pulong nga kapar higaligson, ang English equivalent na higaligson kay atonement, reconciliation, reconcile, forgive, purge. Higaligson mo ni siya ang mga English equivalent. Kunya asa man ni makita Daniel chapter 9 verse 24, Exodus 29:33, Exodus 30 verse 10, Leviticus 14 verse 19. Igaligson, magbasa na nimo ang pulong nga kapar, igaligson, meaning atonement. Meaning siya ang nagtubos. Igaligson. Siya ang nagtubos. So, mo ni siya ang mga practices ito sa panahon sa mga pari, sa mga labaw nga pari. Igaligson, nga every once a year, maadto sila nga to sa pinakabalaan nga lugar ug dito mag-split, magwisik-wisik sila, mag-sprinkle sila ito blood 7 times sa ilahang mga finger ligson ug kato nagpasabot og kitawag nga atonement. But kato nga atonement naga-look forward galigson sa pag-abot ni Yahushua nga mao gayud ang kordero. Nga si Yahushua mao ang kordero, siya ang magapasan, igaligson, siya ang magakarga sa sala sa tibuok nga kalibutan. So, mao na igaligson ang importante nga mga words na siya, airo o kapar. And these words are all about Yahushua bilang kordero ni Yahuwah. So, dalaygon mga kaisunan ang atong amahan kay naghatag siya ni ining maong kay gayunan nga kita gayod matubos sa atong mga sala o kita gayod ginakarga ni Yahushua ang atong mga kasalanan mga kaisunan. So, tungod niini, buot ka bang maluwas sa sala? Galaygon gamhanang dugo ni Yahushua. Buot ka bang maluwas sa sala, gamhan ang dugo niya ni Yahushua? Buot bang magmadaugon ikaw sa liging dugo ni Yahushua? May kahibot, lungan nga gahom sa dugo ni Yahushua. May kahibot,
lungan nga gahom sa bililhon niya nga dugo. Buot ka bang mahinluan karon gamhan ang dugo niya niya siya, tanang lama sa salahugasan sa liging dugo niya siya. May kahibot lungan nga gahom sa dugo niya siya. May kahibot lungan nga gahom sa bililhon niya nga dugo. Buot ka bang mag-alagad niya gamhan ang dugo niya siya. Daygon mo ba sa kanunay siya sa liging dugo niya siya. May kahibot lungan nga gahom siya. May kahibot lungan nga gahom sa bililhon niya nga dugo. Galagson, yaw siya bilang atong kordero, bilang kordero ni Alua, nga mao atong amahan. Galagson, adunay gahom ang ihang dugo, magahinlo, magapapas sa tanan natong mga kasalanan. Galagson. Og tungod niini, mahimo na kita nga kinabuhi sa kinabuhi nga makapahimuot sa atong amahan. Magpadayon kita alang sa pagpasabot sa atong tema, the Feast of Yahuwah, Pasak, Passover and Matzot, Unleavened Bread. So, today and this week, Igalayson, among sa ulugon, diri sa Assembly of Yahuwah Philippines, sa ulugon na mo Igalayson, ang Passover ug ang Unleavened Bread of Yahuwah, nya ikapila naman ni siya nga tuig, siro ikaduha naman si Regis Igalayson, no? Ikaduha nga tuig din siya nga mantala o ikatulo, almost 3 years Igalayson, nagamantala kita may tungod niini. So, ang pangutana, how deep is your understanding of the feast? Kining mga kapistahan ni Aba Yahuwah, unsan man kalawom ang imong pagsabot niini. Unya, ang pangutana po, ang uban naga-observe na bakaha. Igala nga, makaisunan nga naagapaminaw sa radyo, wala jud koy feedback kung unsa man kaha no ang mga development diha kaninyo kung asa mong mga lugar sa Bohol ba, sa Leyte, sa Surigao, sa Cebu ba, Galagison, o sa Negros ba, o sa asa-asa nga mga lugar sa kalibutan nga makapaminaw sa social media tinagi sa RPN mga kaizonan. I don't know kung sa inyong lugar nag-observe na ba kamo sa kapistahan sa atong amahan. O nanababay mga grupo rin ha. Mga kaizonan, let us know no para makahatag po ta og mga feedback diri sa kahanginan. In our program here at RPN, the YKC Radio Ronda, mga kaizonan, the name Yahuwah and Yahushua is the name that can help us according to His law. Galagson, ganahan kita nga mo-observe sa iyang kapistahan, mo na the name Yahuwah and Yahushua ato gyud nga gibayaw. Mo niyang atong programa Galagson, ang tingog ni Yahuwah pinaagi ni Yahushua. So kamong mga believers nga nagatuo na ni Yahuwah and Yahushua, Galagson, kita nahimong matarong pinaagi sa atong pagtuo o pinaagi sa atong pag-obey. Okay? Faith or belief and obedience to the Torah of Yahuwah through Yahushua, Galagson, mao ra gyud ang pamaagi kita usab nahimong matarong. Nya, Dabaryam chapter 19 verse 15, at the mouth of 2 or 3 witnesses, matter is established. So, tan-aw nato Galagson, gikan sa kasulatan karon, kung naa ba kitay mga kamatuuran, parte ining mao nga celebration nga atong pagahimuon. So, igala, mao ni siya ang word nga pasak, makita sa Strong's H6453, niya ang word nga matzot na apod sa Strong's H4111. Galagson, makita para sa niadtong mga gusto nga maghibalo sa asa man nagikuha, asa man ay mga sources nato. Galagson. So mo ni atong tan-awon karon is quite a long reading nga lesson. Basahon nato ang mga scriptures nga nagpamatuod may tungod gayud sa pasak o matzot Galagson gikan sa Torah o sa Old Testament Galagson atong pagatan-awon. Exodus o Shamot chapter 12 verse 1. Ug si Yahuwah misulti kang Masya, Moses, ug kang Aharon sa yuta sa Ehipto nga nagaingon. Kining bulana mamahimo nga sinugdanan sa mga bulan alang kaninyo. Mamahimo alang kaninyo ang unang bulan sa tuig.
Igala, mo ni siya ang panahon nga hapit na sila mo take off gikan sa Egypt o sa Macharyam. Unya niatong mga panahon na mao na ni ang sulti sa atong amahan. Mauni ng paniya, mauni ang unang bulan ng paniya, kining bulana mahimong sinugdanan sa mga bulan. Igala igsoon diri namo na kita o nabasihan kung ngano nga kining mao nga bulan naga-refer ani igala igsoon mo gid ang Abib. Kay ato ni siyang mabasa unya. Unya ingon pa niya diri mao ni ang mahimong alang kaninyo nga unang bulan sa tuig. So, this is the first month of the year, the beginning month, iglaigsoon, and the first month of the year. Kining mao nga pagsaulog gayud sa pasak, iglaigsoon. Kay mo puto siya ang sumad sa adlaw nga diin ning gawas sila dito sa land of Egypt. Versikulo 3, magsulti kamo sa tibuok nga katiringban sa Israel o Yasrael nga magaingon. Sa ikapulo ni ining bulana, sila magakuha ang tagsa-tagsa nga usa ka nating karnero sumala sa gidaghanon sa mga panimalay sa ilang mga amahan usa ka nating karnero alang sa usa ka panimalay. So one lamb nga igsoon usa ka karnero usa ka panimalay. Versikulo 4, ug kung ang panimalay direyot na nga dili makahurot sa pagkaon sa usa ka nating karnero, unya mukuha siya og ang iyang silingan nga sunod sa iyang balay og usa ka buok sumala sa gidaghanon sa mga tao. Ang tagsa-tagsa ingon sa iyang makaon usab ang iyang paghimo sa pag-isip sa nating karnero. So igaligsoon para sa mga gagmay nga mga pamilya tingali family of husband and wife unya duha lang ka mga anak. Igaligsoon tingali dako ra kaayo ng usa ka karnero, igaligsoon nating karnero. So kinahanglan nga mag-share pud siya ngadto sa laing gamay nga pamilya nga ilhang tupad. So yun ana ang may tabo igaligsoon sumala sa gisulti sa bersikulo 4. Alik sa bersikulo 5, Exodus 12 verse 5. Ang inyong nating karnero mao ang walay ikasaway, laki usa ka tuig ang panangigon. Agakuhaon ninyo kini gikan sa mga karnero kon sa mga kanding. So galigsoon, dapat 1-year-old ni siya, unya lalaki ni siya, unya dapat kini siya walay depikto. Muningon niya nga walay ikasaway. Dapat perfect siya. Dili siya kiang, okay? Dapat kompleto siya. Walay mga depikto ang ihang lawas. Nya 1-year-old, unya pwede pud siya kanding. Galigsoon. Versikulo 6, ug tipigan ninyo kini hangtod sa adlaw nga ikapulo ug upat. So, in other words, gikan sa ika-10 adlaw, 10th day, galigsoon, iandam na ni siya. Pagka ika-14th day, galigsoon mo na ni siya ang pagkabuhaton. Ika-10 ug upat sa maong bulan, ang tibuok ng katilingban sa katawhan sa Yasrael, magaihaw niini sa hapon. So, ihawon kini galigsoon ngadto sa hapon sa ingon diri nga ika-10 ug upat sa maong nga bulan. Okay, on the 14th day mo no ang gisulti nina. Unya diri sa versikulo 7 mingon, ug magakuha sila sa dugo ug igabutang nila kini sa duruha ka haligi ug sa balabag sa pultahan sa mga balay diin sila magakaon niini. So mo na siya maisuna no. Ang dugo di ay sa giihaw nga nating karnero og nating kanding iglayson ang mao nga ini ang dugo ibutang ngadto sa duruha ka haligi sa balabag sa pultahan sa balay diin sila magakaon niini. Versikulo 8, ug ni atong gabhiuna magakaon sila sa unod sa nga sinugba sa kalayo ug mga tinapay nga walay libadura apan sa mga utanon nga mapait magakaon sila usab niini. So igaligsoon kinahanglan nga ini kahuman og andam da ining mao nga karnero kinahanglan siya sugbahon igaligsoon no sinugba sa kalayo. Unya, kaon po anang panahon na sa pan nga walay libadura, okay, unya, apil po niya nagisuon ang pagkaon sa mapait nga utanon. Okay, so muna siya ang tulo ka mga butang. Sinugba nga karnero, ingalay gisuon, unya, pan nga walay libadura, unya, kining mapait sad nga utanon. Sama pangitan sa paliya, okay, pwede na siya ingalay gisuon. Versikulo 9, dili kamo magakaon niini sa nga hilaw. Dili usab linoto sa tubig. Kung dili sinugba sa kalayo, ang ulo usab ug ang iyang mga tiil ug ang iyang sulod sa ginhawaan. Kinahanglan siya sunugon. Kalagson dili pwede sa buwan.
So walay sinabaw. Walay sinabaw higala igsuon in panahon na dapat lutuon ra gid siya nga sinugba. So nga naman nga ingon ana higala igsuon tungod kay significant kini siya usab sa unsay pagahimuon kang Yahusya. Nga kung himong tan-awon higala igsuon ang iya usab nga mga lawas, ang rather ang ihang lawas pagkahuman siya nga gisakit, di ba? Mura pud siya kanang nangapaig higala igsuon tungod sa mga labod. Murag napaig ang ihang tibok lawas tungod sa mga labod. Mao na nga ingon ani usab nga ang sistema nga ang karniro nga nating karniro kinahanglan nga sugbahon gid siya kay significant kana siya sa pag-antos og kasakit nga pagahimoon sa kordero ni Yahuwah nga mao si Yahusya. Chapter 12 verse 10. Ug dili kamo magbilin bisan unsa niining hangtod sa buntag. Apan kadto nga mahabilin niini hangtod sa buntag, sunugon ninyo sa kalayo. So higala igsoon mo din siya ang buhaton, no? Nga sunugon di ay sa kalayo higala igsoon. Sunugon sa kalayo ang nahibilin pagkabuntag. Dili dapat binlan, dapat sunugon sa kalayo. So that being said, verse 11. Ug mao kini ang pagkaon ninyo kaniya nga binaksan ang inyong mga hawak, unya ang sapin sa inyong mga tiil, ug ang inyong mga sungkod sa inyong mga kamot, ug magkakaon kamo kaniya sa madali kayod. Mao kana ang Pasko ni Yahuwah. So, mo ni siya ang Passover, mo ni siya ang pasak ni Yahuwah higala igsoon, pasak sa Cebuano Pasko. Mao ni siya ang Pasko ni Yahuwah. Higala igsoon kung kamo nga naminaw nga mga Christian nga naminaw, ang Pasko diri nga among gisgutan dili ning ginahimo ninyo sa Disyembre higala igsoon. Ang Pasko diri nga among gisgutan mao kining Pasko nga gitawag kamatayon gyud, pasak nga kamatayon gayud mao ni Yahusya higala igsoon. So magkalahi no ang atong Pasko, ang inyong mga Christian nagsaulog mong Pasko panahon sa Disyembre, ang amo ang Pasko mao ang kamatayon ni Yahusya, mao na ang Passover. Versikulo 12, kay mulakaw ako ni atong gabhiuna latas sa yuta sa Ehipto, ug patsyon ko ang tanan nga mga panganay sa yuta sa Ehipto, tao ug mananap usab ang mga maghukom ug batok sa tanan nga mga disdios sa Ehipto, ako mao si Yahuwah. Galagson ang pagabuhaton ni Yahuwah ni atong gabhiuna dayeg galagson samtang nga nakabutang na dito ang mga dugo, ang dugo sa karniro dito sa ilang mga babag, sa ilang mga pusti og dito sa mga balabag sa ilang building galagson. Tuan na dito ang mga dugo. Then anang gabhiuna galagson, ang may tabo is mo suroy galagson, mo suroy ang angel of death. Unya unsa may pagabuhaton hukman ang Ehipto, yuta sa Ehipto. Tanan nga mga kamagwangan nga tao mananap o igalagson o unsa man pagapatsyon o pagahukman gayud ni Yahuwah. Versikulo 13, ug ang dugo timhaan sa mga balay diin kamo magapuyo, ug kung makita ko ang dugo mulabay ako sa ibabaw kaninyo, ug walay kamatay nga moabot kaninyo sa diha nga patsyon ko ang mga panganay sa yuta sa Ehipto. Galagson klaro din ang gisulti sa tong amahan nga inigagi niya, tanaw niya ang balay, ingon pa niya, ang dugo, ingon pa niya, ang dugo timahaan sa mga balay, diin kamo magpuyo. Sa ito pa igalagson, ang angel of death, inigagi dito sa balay nga naay dugo, timahaan to sa igalagson. Mo ito'y sinyalis nga kanang maong balaya iya sa mga tumutuo ni Yahuwah. O, ingon pa diri, sayluhan, mulabay ako sa ibabaw. Muna yung no, mo saylo. Muna siya mga Passover, galagson. Mulabay si Aba Yahuwah sa ibabaw, yung pa niya, ug walay kamatay nga may tabo sa maong nga balay. Apan dito sa Ehipto, ang panganay, pagapatsyon gayod higalagson. Okay, munang gisulti niya. Versikulo 14, ug kining adlaw mahimong usa ka handumanan alang kaninyo. Ang pagsaulog ninyo ingon sa piyesta kang Yahuwah, ngadto sa inyong kaliwatan, pagasaulugon ninyo kini nga usa ka piyesta pinaagi sa usa ka tulumanon nga walay katapusan. Higalagson, klaro kayo no? Nga kinahanglan handumon gyud kining mao nga selebrasyon sa Pasko o kining selebrasyon sa Pasak higalagson. Handumon gyud kini siya. Kay ingon pa diri tulumanon, ingon pa ningon ni Aba Yahuwah, tulumanon nga walay katapusan. Nya at tanawon niya kung ngano man nga si Apostol Pablo niingon siya nga hunongon na galagson, pero ang atong ama nag-ingon dinhi nga kinahanglan buhaton kini nga tulumanon nga walay katapusan.
Pero si Pablo igaligson sa iyang mga writings, nagaingon siya nga dili na kinahanglan. Wala na siya power, absolute na igaligson. Mo na ang sulti ni sulagi-sulat ni Pablo Maysunan. So atong tanawon ngano man nga ingon ana man nga ang amahan ni ingon man nga tulumanon nga walay katapusan. So igaligson nagkasumpaki diha. Kinsa may imong tumanon ang gisulat ni sa Pablo igaligson o ang gisulti sa atong amahan. So tamoy igaligson ang magtimbang-timbang niya na. Exodus chapter 12 verse 15. Pito ka adlaw magakaon kamo og mga tinapay nga walay libadura, bisan sa unang adlaw ipahilayo ang libadura sa inyong mga balay, kay bisan kinsa nga mokaon og sinaktan nga libadura sukad sa nauna nga adlaw hangtod sa ikapito kadto nga kalaga pagaputlon gikan sa Yasaraal. Sa igaligson gimando nga duyog sa mao nga selebrasyon dili gyud mo kaon og pan nga naay pinatubo. Ingala, klaro kayo kay una gyud ka instrikto ang mao nga selebrasyon nga gisulti sa atong amahan. Exodus 12 verse 16. Ug sa nahunang adlaw adunay balaan nga panagtigom kaninyo, ug ingon usab sa ikapito ka adlaw adunay usa ka balaan nga panagtigom, walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton diha kanila, gawas kana nga mga kinahanglan pagakanon sa tag-sa katao, mao lamang ang mahimong pagbuhat kaninyo. Then verse 17. Og sa pagabantayan ninyo ang fiesta sa tinapay nga walay libadura, kay niining maong adlaw gikuha ko ang inyong mga panon gikan sa Ehipto, busa sa ulugon ninyo kining adlaw sa tanan ninyong kaliwatan, pinaagi sa usa ka tulumanon nga walay katapusan. So again makaisunan gisulti na po din no, tulumanon nga walay katapusan. So klaro kaison ikaduha na nga bersikulo nagaingon buluhaton tulumanon nga walay katapusan. Versikulo 18 sa Shamot 12. Sa naunang bulan sa ikapito ug upat ka adlaw sa bulan sa hapon managpangaon kamo og mga tinapay nga walay libadura hangtod sa hapon sa adlaw nga ikakalanon og ang usa ka kaluhaan og usa ka bulan. Okay? So meaning magapadayon igaligsoon ang pagkaon sa pan nga walay libadura hangtod yun sa ika-21st day of the month. So gikan sa 14th day ngadto sa 15th day, then 21st day of the month igaligsoon sa Abib, dili gyud kinahanglan mo kaon og pan nga adunay pinatubo. So klaro kay no, bersikulo 18, padayon kita sa bersikulo 19. Sa ikapito ka adlaw kinahanglan nga walay hingkaplagan nga libadura sa inyong mga balay, kay bisan kinsang mokaon niadtong sinaktan sa libadura bisan siya dumuluong kon natawo sa yuta kanang kalaga pagaputlon sa katilingban sa Yasaraal. So ana sa ka-strikto mga isunan, bersikulo 20, walay bisan unsa nga butang nga sinaktan nga libadura nga pagakanon ninyo sa tanan ninyo nga mga puloy-anan, magapanaghaon kamo og mga tinapay nga walay libadura. Bersikulo 20 na no? Ari kita sa bersikulo 39, kapitulo 12 gihapon. Og nagluto sila og mga tinapay nga walay libadura sa kinumot nga ilang gidala gikan sa Ehipto, kay kini wala hisakti og libadura tungod kay hihinginlan sila sa Ehipto og wala sila makahimo sa panglangkat ni sa paghikay bisan unsang makaon. So hinanali igaligsoon to nga paglakaw kay nga naman ingon naman ang mga taga-Ehipto nga pamahawa na mo kay basin pa og mga hurot mi kamatay. They don't have time to prepare food because they were in a haste to go out. Ipadali naman sila igsuon sa pagawas mo to nga wa sila'y panahon sa pagluto, pero mo na lang gito no ang ilahang naandam. Pagpan nga walay libadura ang ilahang nadala samtang nang lakaw sila dito sa Kamingawan. Exodus 23 verse 15. Ang fiesta sa mga tinapay nga walay libadura pagabantayan mo pito ka adlaw nga magakaon kamo og mga tinapay nga walay libadura ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon sa ngaytudlo sa bulan sa Abib. Kay niini migula ka gikan sa Ehipto og walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala at tubangan ko. So higala mo na siya ang nasulti dinhi nga kini nagaingon may sunan nga they have to observe it forever for the next generation.
So kinahanglan igsoon sa ato nang gihisgutan ganiha 2 times atong gibasa nga kining pasak igalaigsoon o kining matsot o unleavened bread kinahanglan pagahimuon gayud sa walay katapusan. Versikulo 17 of chapter 28 verse of the book of Numbers igalaigsoon. Og sa ikapulo og 5 kaadlaw niining bulana maoy usa ka fiest. Sulod sa 7 kaadlaw pagakanon ang tinapay nga walay libadura. So, igaligsoon, mo ni siya ang gisulti sa Exodus, gisulti po sa Book of Numbers. So, klaro no, og ikanapulo og 5 ka adlaw. So, therefore, ika-15. Kay ang pasak sa ika-14 man, mo na ika-15 ang matsot, igaligsoon o unleavened bread. Okay, so atong nabasa, karon Deuteronomy chapter 16 verse 3. Dili ka magkaon uban niini sa tinapay nga adunay libadura sa 7 ka adlaw magakaon ka uban kaninyo og tinapay nga walay libadura bisan tinapay sa kaguol kay madali migula kagikan sa yuta sa Ehipto aron magahinumdum ka sa adlaw nga migula ka gikan sa yuta sa Ehipto sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi. So galigsoon ang kahulugan diay nining mao nga tinapay nga gitawag nga walay libadura mo siya gitawag nga tinapay sa kaguol. Kay mukaon sila nini unya makamuni-muni sila igagson nga for almost 400 years ilagson dito sila naulipon o gisakit dito sa Egypt mga kaisonan. So ingon ana day ang kahulugan kung ngano nga kana gyud nga pan. Leviticus 23 verse 6. Og sa ikapulo og 5 kaadlaw niining bulana mao ang piyesta sa mga tinapay nga walay libadura. Alang kang yaua 7 kaadlaw magakaon kamo og tinapay nga walay libadura. So, igaligson ato ni siyang gibalik-balik nasa Exodus, nasa Deuteronomy, nasa Numbers, naapo di galigson sa Book of Leviticus. So, klaro kay igaligson nga kining mao nga selebrasyon kinahanglan ato pagahimuon gayud. It is a bread of remembrance of their bitter life in Egypt. Kini di ang pan nga walay pinatubo nga kaonon sa usa ka semana galigson, usa ka paghandom kini nga gusto himuon ni Abba Yahuwah sa iyang mga followers, ang mga Yasar-al nga galigson. Kay paghandom kini unsa kapait ang ilahang kinabuhi sa dihang sila na ilalom sa kagamhanan sa Ehipto. Galigson, unsa man pud ang kahulugan ini? Atong explain galigson. The feast of Pasak and Matzot is the historic event of Yasar-al being delivered from the angel of death on that night of the judgment in Egypt. So, usa day kini galigsoon ka historic event. Mao na nga kinahanglan every year pagahimuon kini kay ginahandom kini galigsoon. Kay nga naman nga mahinungdanon ni siya kay moto siya ang adlaw nga sila naluwas gikan sa judgment sa angel of death galigsoon nahukman ang Egypt pero sila wala nahukmi tungod kay naay dugo nga diin nabutang dito sa ilahang mga doorpost. Kunya, another explanation nga laigson, mo ni siya, the blood of the lamb in their doorpost and the lentils spared their firstborn son from being killed. Tungod ni atong maong dugo ang gibutang dito sa mga pusti o dito sa mga balabag ilaigson, tungod atong maong dugo sa karnero, naluwas ang ilahang mga firstborn son. O wala napatay sa angel of death. Muna kita gilaigsoon nga the angel of death pass over every house with blood igaligsoon. Katong balay nga naay dugo nga makita ni pass over, ni silo igaligsoon ang angel of death ug tungod nini nahitabo o nahimo ang pasak nga celebration. O di ba igaligsoon usa kini ka celebration sa kaluwasan gikan sa maong hukom sa kamatayon, usa gigaligson kini ka celebration sa pabor, gigaligson sa kaluoy og pabor sa amahan nga diin naluwas ang mga katawhan sa Israel tungod adtong mao nga ang kamagwangan nga anak sa Israel naluwas tungod adtong mao nga dugo gigaligson nga gibutang dito sa mga pusti sa ilang balay. Then another example, they were observed it on the 14th day of the month of Abib gigaligson. And they will eat unleavened bread on the evening galigson until the 21st day of the month. Why unleavened bread galigson? Tungod kay mahinungdanon ang unleavened bread. Unsa ang kahulugan sa unleavened bread? Unleavened bread galigson symbolizes of their affliction and pain dito sa Egypt. Muna siya ang simbolo nga naman nga unleavened bread. Tungod kay gisakit sila dito sa Egypt, unya pait ang ilahang kaimtang dito. And then another meaning is that a remembrance to be observed forever.
Asa kini mabasa gani atong nabasa na Ginoo higala igsoon o kini makita po nimo sa Exodus chapter 12 42 to 43 and Exodus 12 verses 47. Although ganiha ato na pong gi-emphasize nga naagid mabasa gid nato nga a remembrance to be observed forever. Usa ka handumanan higala igsoon nga dapat i-observe sa walay katapusan. Note, remember the blood of the lamb and the hand of Yahuwah delivers them from slavery. Ang dugo sa kordero igaligson, ang dugo sa kordero o kordero igaligson, mao gayud ang nagluwas kanila gikan sa pagkaulipon dito sa Egypt igaligson nga mao na ang naghihimo sa atong amahan. So it is really a historic event. So karon ang pangutana, how is it observed in the New Testament? Kung ang Old Testament nag-practice nini, what about sa New Testament? Igaligson, yes, ato kining pagatan-aon nga even gani sa panahon gyud ni Yahushua. Okay? Marcos 14 versikulo 1. Karon sa human ang duha ka adlaw, ingon diri, mao ang pangilin sa Pasko ug sa tinapay nga walay libadura ug ang mga punuan sa mga saserdote ug mga eskriba na nagpangitag paagi kung unsaon pagdakop kaniya sa limbong o pasyon kaniya. Igaligson, ingon diri 2 days before ang adlaw sa pangilin. Ang adlaw sa Pasko igaligson, ang adlaw sa pagsaylo ug ang adlaw sa pagkaon sa pan nga walay libadura. Duha ka adlaw gikan niya na mahitabo ang maong selebrasyon. Nagsabot na ang mga saserdote kung unsaon nila pagpatay. Si Yahushua nga pinagi sa limbong igaligson. Ingon diri, verse 2, kay miingon sila, dili iatol sa fiesta. Ingon, tinghali, ingon pa niya, unya, may mga kasamok sa lungsod. So you see, 2 days before ang celebration, nagsabot na ang mga sacerdote. Unya, nagsabot sila nga, dili nila himuon ang pagdakop kang Yahushua atol sa adlaw gyud sa fiesta. Dili nila buhaton ng lagisoon. Kay aron nga walay kagubot nga mahitabo. Muna siya ang gisulti. Verse 12, ug sa naunang adlaw sa piyesta sa tinapay nga walay libadura. Sa nagahalad sila sa Pasko na nag-ingon kaniya ang iyang mga tinun-an. Asa ba ang buot mo nga moadto kami sa pag-andam aron nga mukaon ikaw sa Pasko. Higala igsoon Mark 12 verse 12 Mark 14 verse 12 higala igsoon. O kini mabasa po nimo sa Matthew 26:17 to 25. Naa po ni mabasa igligson sa Lucas 22:27 ngadto sa Lucas 22:27 igligson. Maapok na po kini mabasa igligson sa John chapter 13 verses 21 to 30. John 13 igligson mabasa po nimo verses 21 to 30 igligson mabasa sad na nimo diha. Then, Matthew to Luke, unsa may nahitabo nga lagsoon. Matthew hangtod sa Luke, ingon diri nga, they did it on the first day of the unleavened bread. But, kang yaok kanan nga lagsoon, kung basahon nimo ang Matthew, yaok kanan, reading John chapter 13 verse 1 nga lagsoon, makita nimo dinha nga ilang gihimo kini siya on before the feast of the Passover. So, igalagsoon may kalahian ang mga Gospels. Ang uban ingon diri nga first day of the unleavened bread ilahang gisaulog ang Passover galagson unya diri kang John chapter 13 verse 1 and following ingon diha nga nagsaulog sila niini before the feast of the Passover. So galagson tan-aw nimo medyo magkalahi ang mga adlaw ug ang mga pitsa diha sa mga writing sa gospel. But klaro galagson nga kang yaok kanan o John the day before sa Feast of the Unleavened Bread, Feast of the Pasak, igalagson, naghimo na sila sa mao nga celebration. Igalagson, kung basahon nimo ang Marcos 14, versikulo 12, nag-ihaw gid sila igsoon, nag-ihaw gid sila og karnero. So, klaro kay igalagson nga panahon ni Yahushua, basahon nimo kining mao mga references sa Matthew 26, Luke 22 igalagson makita gid mo nga naagi involvement sa pag-ihaw igalagson og karnero. Gihimo gyud sa mga disciples ang pag-ihaw igalagson og karnero as part ni atong maong gitawag nga panihapon nila.
with Yahushua. So, Galagson, klaro kayo nga even Yahushua himself, together with his disciples, nag-observe sila sa mao nga pasak and nag-observe sila sa mao usab nga itawag nga eating of the unleavened bread. Marcos 14 verse 22. Ug sa nagkaon sila, okay? Mark 12:22. Ug sa nagkaon sila, mikuha si Yahushua og tinapay, ug nakapanalangin siya sa iyang gitipik-tipik kini ug gihatag kanila. Ug miingon, kumuha kamo. Kini mao ang akong lawas. Ikalagson, klaro kayo. Nag-celebrate gid siya kauban sa iyang mga tinunan. Dili lang nagkaon sila ni atong maong lam, ikalagson, but nagkaon po sila og tinapay. Ikalagson, mao ni ang nahitabo dinhi. And then sa Acts chapter 12 verse 3, kini atong makitaan nga nagpadayon gyud ang mga apostolis galagson og pag-observe niining mao nga kapistahan. Og nakita niya Acts 12 verse 3. Og nakita niya nga ang hing-uyunan kini sa mga Hudiyo nga nagapadayon sila sa pagdakop kang Pedro usab og mga adlaw kadto sa mga tinapay nga walay libadura. So galagson kita nimo nga ang mga apostolis nagpadayon pud sila sa mga celebration. Unya nining mong adlaw sa tinapay nga walay libadura gidakop sad si Pedro nining adlaw. So mao ni makaisunan ang mga pagpamatuod nga even sa New Testament nagapadayon ang mao nga celebration. Yahushua is the Lamb of Yahuwah who takes away the sins of the world. Mao ni ang atong pagpasabot igalagson sa ato ng mga gibasa. Yahushua celebrated matzot or matzah and said, "This is my body which was broken for you," ingon pa niya, "and this cup is also the new covenant in my blood," ingon pa niya, "do this in remembrance of me." So si Yahushua naghimo nini, nag-observe nini kauban sa iyang mga disciples. Then Yahushua died as prophesied by Daniel chapter 9 verse 24. Igala ka mo na lang magbasa. Daniel chapter 9 verse 24. Bokat to gitagna ni Daniel higalagson nga mamatay ang Messiah. Daniel chapter 9 verse 24. So human namatay ang Messiah higalagson, aduna poy prophecy dinhi si Daniel. Daniel chapter 9 verse 27. Kaniha namatay ang Messiah, Daniel chapter 9 verse 24. Pero sa Daniel chapter 9 verse 27, adunay prophecy si Daniel. Ug akong basahon. Ug sa magapamatuod sa lig-on nga tugon usab uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Ug sa tunga-tunga sa semana iyang pagahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon. Ug sa ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muanhi ang magalumpag ug bisan hangtod sa pagtibawas ug kana sanglit na tagal na ang kaligutgot igabubo sa ibabaw sa linumpag. Igalagson, usa kini ka prophetic, usa kini siya katagna ni Prophet Daniel nga sa tunga-tunga sa semana. Igalagson, no? Lisod kay nato i-take ni siya literal tungod kay according sa mga tagna igalagson sa mga prophets kana mga numero na ay mga kahulugan niya na igalagson. You cannot take it literal nga one day gina siya. It may mean years igalagson ang ipasabot niya na. So ingon diri nga sa tunga-tunga sa semana ingon pa diri pagahunungon ang paghalad ug ang halad sa mga kalanon. Igalagson kaniadto ako ni siyang basahon karon tungod kay ako ni siyang gipasabot kaniadto nga kini mao ang tumbok sa kamatuoran kung kanus agyod namatay si Yahushua. Igalagson ako ni siyang gibasa pagbalik tungod kay nasayop ko sa pagpasabot niini. Kay Daniel chapter 9 verse 24 mao ang kamatayon ni Yahushua as prophesied. Pero ang Daniel chapter 9 verse 27 kini ang prophecy nga ang anti-Messiah higalagson mubarog siya higalagson ug sa iyang pagbarog diha sa mga dulumtanan nga mga buhat higalagson ang anti-Messiah higalagson maga-declare siya nga hunungon na ang mga halad. Higalagson mo ni siya nga dili ni siya naga-refer sa kanus-an namatay si Yahushua higalagson. But kini naga-refer di ay sa anti-Messiah nga diin mo declare na siya nga hunungon na ang mga halad. Higalagson, mao ni siya ang prophecy ni Daniel. Mga igsoon atong balikan na unya. So, to sum it up alang sa pagtapos higalagson,
Yahushua rose from the dead on the 7th day of the week. Asa ni makita? Na kitay reference galaigson sa Jonah chapter 1:17, Matthew chapter 12 verse 40, and 27 of Matthew verses 62 to 64. Igalaigson, atong mabasa na din ha, nga si Yahushua namatay siya, nya ingon pa diha nga sama nga si Jonah tulo ka adlaw na sa ilalom sa dagat sa tiyan sa isda. Igalaigson, so ang anak sa tao nga mao si Yahushua igalaigson tulo ka adlaw sab nga naa siya ilalom sa yuta. And kanos aman siya dapat mabanhaw siya on the 7th day. Kaya nga naman, basahon nimo ang Matthew 27 verse 62 to 64. Naa din ang ebidensya nga mabanhaw di ay si Yahushua sa ikapitong adlaw sa simana igalaigson. Yahushua was buried 3 days and 3 nights, then rose on the 3rd day. Matthew 28 verse 1. Unsa ingon sa Matthew 28 verse 1, after Shabbat, they visited the empty tomb. Ano man nga after the Shabbat ilang gibistahan tungod kay dili man sila kabisita dito og Shabbat kay adlaw man nga igpapahulay. Igalaigson, klaro ang ebidensya nga sa adlaw nga igpapahulay na banhaw na si Yahushua on the 7th day igalaigson, na banhaw na si Yahushua. Pero kini igalaigson dili ni siya nakabatay sa atong mga Gregorian nga mga kalendar. Kay nga naman ingon sa atong mga kaubanan nga namatay kuno siya sa adlawng Biyernes, unya kanon siya sa nabadlaw, nabanaw siya sa adlawng Domingo. Igalaigson wala makumpleto ang 3 days and 3 nights. Pero kung tanaw na to ang Yahuwa's calendar, igalaigson namatay gid si Yahushua o nabanhaw gid siya sa ika-7 adlaw sa semana, which is really the 14th day mao pud na ang iha nga pagkabanhaw igalaigson. Okay, so rather dili siya sa 14th day no, ika-12 ato lang hisgutan na sa sunod nga Domingo kay ang atong hisgutan man ang pagkabanhaw pud niya sa sunod nga Domingo. So this feast of Yahuwah is to be observed forever throughout generation. Igala kinahanglan nga atong obserbaran kini siya throughout all generation. Unya ingon diri, take note that in the writings of Paul, igalaigson Hebrews chapter 8 verse 13, Hebrews chapter 7 verse 18, Hebrews chapter 13 verse 13 to 16, igalaigson si Pablo nagaingon nga kinahanglan ang daan nga covenant igalaigson is now obsolete. Ingon pa ni Pablo igalaigson, obsolete na, meaning dili na siya effective. Ingon pa niya mao na nga nailisa na siya og bag-o nga covenant. Unya ingon siya dito sa Hebrews chapter 13 nga dili na kinahanglan ang pag-offer mga igalaigson og mga sacrifices sa animals, kay nga naman unsang gikinahanglan ang pag-offer na lang sa mga praises and thanksgiving. Mao na ang iyang gitudlo igalaigson. So igala, wala nato nagisunod kay nga naman that statement ni Saul igalaigson has something to do or cross-reference igalaigson sa Daniel chapter 9 verse 27 nga ang gi-refer ana igalaigson nga mao ang anti-Messiah, naga-declare na siya nga hunungon na ang mga celebration sa mga animal sacrifices igalaigson. So contrary or labag igalaigson or dili siya pareho sa gisulti ni Abba Yahuwah sa atong mga gibasa ng ganiha nga kining pasak, kining matsot ingon pa niya kinahanglan nga observe forever throughout generations, which is gilabag igalaigson sa mga kasulatan ni Paul. Kaya nga naman si Paul igalaigson wala man siya nagatuman, wala siya nag-adhere sa unsa ang gisulti sa mga kabalauran. Mao ni nga klaro kaligson nga kita nga mga tinuod nga mga believers of Yahuwah and Yahushua kinahanglan ipadayon ang pag-observe sa mao nga kapistahan. So we will continue to observe it as stated in the Torah. Kaligson, observe nato ni siya last year, wala ta nag-ihaw og mananap kaligson, pero kanon uban sa tabang ni Abba Yahuwah ug ma-realize ni siya mag-ihaw ta og kanding kay nga naman lisod man pangitaon ng karnero. Makauban na nato sa bugo, sa pardo, o dito sa kamutis, nag-aihaw, magin sila igaligson og kanding. Nining mong panahon sa adlaw, sa kapistahan, sa pasak, o sa unleavened bread igaligson. So, but kita sa Assembly of Yahuwah Philippines, also will try to observe it this time, ng igaligson. So, mo na, no, dalaygo ng atong amahan, and let shalom be unto Jerusalem and Yasharal, including those who are scattered. O ginaot pa nga ang kaobserbahan o ang pag-observe sa kapistahan pagahimuon gayod sa iyahang mga tinuod nga mga sumusunod.
Dalaygo ng amahan sa kaygayonan ngayang gihatag kanato at usab ni acknowledge una sila ni Ma'am LB Canet ang atong manager sa RPN, and of course ato karon nga gi-acknowledge usab si Sir Alex Baino ang atong head technical ni Aderi kanon siya nag-duty, at usab ni acknowledge ang uban pa nga mga kaubanan nga Ginoo ang atong amahan si Yahuwah magapanalangin sa matag usa, ug magaadto kita alang sa mga pagampo ug dalaygo ng amahan nga siya ra pod ang nagapadayon sa pagtagbo sa atong mga panginahanglanon. Magaampo kita alang sa pagtapos. Barok ata abaya uwa ngay balo ka sa unsay mga shortcomings or pagkulang sa pagpasabot karon, kung naamay mga pagkulang nini ikaw nang mag-igo nga pinaagi sa imong rook masabtan ang imong mga kamatuoran. Abaya uwa dalaygon ikaw kay pinaagi ni Yahushua nga mao gayud ang namatay alang sa pag-atone, pagtubos kanamo, alang sa pagkarga sa among mga sala. And Yahushua, sa diha nga kami nagtuo diha kanimo, sa diha nga kami nagsalig diha sa imong gihimo, ug sa diha nga kami nagatuman sa imong mga kabalauran. Imo usab kami usab nakasinati sa imong pagpasaylo ug sa imong pagkamatarong. Dalaygon ka, daghang salamat Yahushua sa imong pagtubos kanamo. Ug among itugyan ang matag usa nga naari nga paminaw karon nga naay pagsalig kanimo ug naay tinguha sa pag-obey kanimo. Amahan, dalaygon ka sa imong mga pulong karon. Ako nagaampo nga dawaton nimo among mga pasalamat sa kaluhasan, pasalamat sa favor nga imong gihatag pinagi sa kamatayon ni Yahushua. Adunay kaluhasan ang matag usa. Kay si Yahushua man mao ang imong kordero nga naglukat, nagtubos ug nagpasaylo kanamo. Karon nga taknaa ako nagaampo nga takbuon nimo ang mga panginahanglanon sa mga kaubanan. Makaisunan nga naa sa tagsa-tagsa ka mga radyo nga nagapaminaw nga naay mga panginahanglanon pinansyal, panginahanglanon sa pagkaon. Abaya uwa, ikaw among Yahuwah yara. Tagbua ang ilang mga gikinahanglan. Katong mangkinahanglan og bagong trabaho, nagkinahanglan og kaalam, tagay sila kaalam. Mga estudyante o mga maestro, mga maestra nga nagkinahanglan og kaalam sa ilang pagtudlo. Abaya uwa, tabangi ug tagbua sila sa ilang mga panginahanglanon. Dalaygon ka og himayaan ang imong pangalan pinaagi sa imong mga pulong nga among nasibya karon sa pangalan ni Yahushua HaMashiach. Hallelujah. Ang tingog ni Yahuwah pinagi ni Yahushua. Unsa ang orihinal nga pinulungan sa mga kasulatan? Unsa ang tinuod nga ngalan sa amahanong anak? Panultihon 34. Nganong natago ang ilang pangalan sa 2,321 na ka mga katuigan? Unsa ang mga kamaturan nga nagatudlo sa tinuod nga dalan sa kaluwasan? Buot ka bang masayod? Paminawa dinhi sa Ang Tingog ni Yahuwah pinagi ni Yahushua. RPN DYKC 675 kHz Cebu. Matag Domingo sa alas 2 hangtod alas 12:30 sa hapon. Madungog nato kini kauban ni Danny Maing, ang alagad ni Yahuwah.